Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nakita na yun ako ang box nga gisudlan ni Lolo siyang kwarta. Tuo ko ga. Di na ako makita ada. Ha? Ikaw, Lolo. Imo dyan pirming gibutan sa mga nanalo nga dili na ako makitaan. Pero karon, ha? Kibawa na ko kaasa. Ako pa. Ha? Maro ni, murag lupin. Ha? Di ba ako lo nga daghan di kang kwarta lo. Pero daw kay ka. Maong ang angay ni kwarta, kawaton. Kinibi. Kay wa na butay kandado. Dali na kini ngablihan. Ako ni ngablihan. Oh. Unsa gud ni? Nganong? Nganong man eh? Nganong dili man ni kwarta ang sud ini? Nganong pulos man ni mga karaang mga pictures? Ah, bisit. Bisit. Kadugay na kong pinangitaay ining box na gisulda niya sa kwarta. Kunya dili di kwarta ang sud ini. Mga karaang literatura di ay. Bisit, bisit. Bangag sa ilong. Ay, man itong gitaguan ni Lolo ang iyang kwarta, oy. Anong wa man din, he? Kita mo dyan ko ba? Nga maugining ang box kaya gisudlan sa kwarta diyang may mirimit na sa ilang mga abang sa sakyanan. Maugining ang box. Pero anong lahi namang sudi ni? Tay pa, gibalhin ka og laing sudlanan ni Lolo ang iyang kwarta? Ah, kalitse. Hain man dito. Mamungkag na sa kuini ron. Ah, gusto. Ilaw siyang kama. Naghago pa kong pamungkag siya mga parador. Unya, ni Arday dinhi ang box. Ha? Gibalhin din mo ilawom sa kama, ha? Karon ka, akong kabuton. Yan na. Ay, ako na nakuha. Nakuha na yun ako. Parehas ba sa dining maong box at yung nakitaan ako sa kinandaduhan niya para doon ni Lolo? Ay, mauli porma. Gilungkap pa na akong usan niya kaparador niya ni era din ilawom sa kama. Kini. Mauna gini, sure dyan ko. Nga mauna gini, kay gibutangan magkandado. Hay mo itong martilyo ni. Hay itong martilyo, kinugdukong ko ni. Tara. Nasa saog. Ay, maabli tanong juga. Maabli na gudi ka, kadiyot. Ay. Abli lagi ka. Ay, gamay rin lakad ah. Padali rin abli. Dali rin guba. Gidok-dok rag maayo. Wala, guba na tayon. Kani, naabli na. Makalaag na dyan ko. Galing na ratong nagpaabot na ako mga friends. Misaan na ba ko nilang mga libre ko nila? Ay pa lang, but-buton ko. Ablihan na ako. Unsa naman sad ni? Kap? Kapitan! Wa man mo tubag na ako. Mudayon na lang ko. Abli naman sa nampultahan sa ilang sala. Tingalig ni pahuway na ang tiguwang. Musaka na lang ko og mulahos ko sa kusina. Magngita ko kung unsa ako maluto dito. Oh. Unsa man to? Kap? Kapitan! Unsa na hitabo, Kap? Bisit! Pwede naman ikabuhok ang box sa parehas o porma. Ikatulo na nila kung nakita din sa iyang kama. Ipilaw man siyang unlan.
ug sama sa duha ka box, wa usab dinhi ang kwarta ni lolo. Pero yung box ug baga kara picture ang sod. Ang ikaduha, mga panyo nga nakuspaw na sa kakakaraan ini. Ay paitaw yan eh. Ug gili katulusan, mga laya nga buwak sa rusas. Kabwisit. Hain magiging ang box na gisudlan sa kwarta. Hain mangyad. Kapitan, unsay... Oh, Oh. Potensyano? Hehehe. Hi, ma'am. Unsay na itabo din sa kwarto ni lolo nimo? Nganong bungkag makaayo din Ang bukasab. O ganon ni singgit man ka ganina. Si lolo nimo, si kapitan, hain si kapitan. Ambot lang. Wa si kap din Nganong bungkag makayo ni iyang lawak? Ang bukasab. Basta kay pag-abot ako, nakayag din din eh. Kani nakita din mo din eh. Wala, bungkag ni tanan. Ay, ma'am, mayo kay niya ka. Tabangin naman ko, be. Saon sa man? May kipangita ko. Kana, parehas ang box nga nasa sahog. Ingon anda ang atong pangitaon. Ali, sudre. Tabangin ko pangita. Nga sa ato pa, ikaw gid ang namungkag din og dili tinuod nga bungkag na ning daan sa imong pag-abot. Si lolo nimo hain man. Wag ko kay bao gani. Wa siya din sa akong pag-abot ganina. Og wa man lang nimo pangita. Potensyanong ngit-ngit na sa gawas. Ha? Ngit-ngit na? Gabi na di ay. Bisita gud. Ngit-ngit na di ko pinangita sa kwarta ni lolo. Unsa? Ha? Akuan ba? Nangita ako kay may paliton noon og wa man si lolo. Nganong dili man si lolo nimo ang una nimong gipangita? Aron siya na mismo ang makahatag nimo. Kapwira. Mas dali pangitaon ang kwarta ni lolo kay ni arto niya dinis kwarto gitaguan. Pero si lolo ambot kung hain to. Ug asa na ko to pangitaon. Wa ka lang mabalaka sa imong apuhan? Ako? Ha? Wala ka, oy. Ngano kung wa? Kung niya pas lolo, mas dali unta ko niyang mahatagan og kwarta. Dili na unta ko maghago og pilangitag hain ni tago eh. Nga sa ato pa, dili si lolo nimo ang imong gihuna-huna, kun dili ang kwarta. Pagkaway swerte ni lolo nimo nga ikaw ang nahimo niyang apo potensyano. Nga naman, ha? Ang gwapo man ko. Swerte niya. Magapaghambog siya nga, gwapo ang iyang apo. Unsaon ni lolo nimo ang imong kagwapo kun wa kay kaluoy niya nga iyang apo. Ayaw paabutan nga mawa si lolo nimo potensyano. Una pa nimo mahuna-huna kun unsa ka mahinungdanon ang imong apuhan sa imong kinabuhi. Ay, gamay na lang yun og kuwang. Kuwa nga unsa? Nga matandog ko sa imong gisulti, ma'am. Ang mutabang lang yun ako og mugiya sa hustong nga daan ang nakuwang. Mahimo bang? Ikaw na ka na, ma'am. Unsa? Nagkinahanglan kong tao nga maoy mamahimo na kong giya sa daan nga matarong. Giyahi ko, ma'am. Potensyano ang akong kamot, ha? Tabangi ko. Oy, Sorry. Nakusog na kong tuod ng pultahan. Sorry kayo. Kahit ang tinanaw na mo ni potensyano. ang atong sabot. Buhay ng kamot ni ma'am. Ug dawatan ng imong apuhan. Oh. Buhi na akong kamot potensyano. Ang atong sabot. Ha? So may sabot ninyo. Tanaman ka, soya ka. Nga no masuya man ko. Kamu na day. Unya kami na, palaga. Di ba ma'am? Bawal man nga makigrelasyon ang estudyante ug maestra? Di ba bawal man? Ikaw mismo ang mingon ana. Nga bawal nga magkarelasyon ang estudyante ug maestra. Ikaw mismo ang mingon ni ana. Mo nga buhiin ang iyang kamot ha? Buhiin na. Dili ko. Ayaw ko ha ang kamot. Buhiin lagi ba? Oh. Ay, gagawa mo. Apil ko, be, apil ko. Pik-pik mo. Apil ko, be, apil ko. Sa muklo! Eh? Ayaw ka pinapil ko, sumuka ni mo eh! Ay, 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 Kap! ay, ay, Kap! Nga nagitukbod man ni Mas Kapitan! ay, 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 Kapitan, okay na ka? Ha? ay, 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 ay. Sakit akong kugong. Unsa? 593. Kugong. Wa kagibatasan nga pagkaapo. Bisang unsaon potensyano, wa kagibatasan. Ha? Kapitan, dali. Ay, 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 Kupot na ko. Aron makabarog ka. Ay, ay, ay. Dali. Ay, Aha, ay, kanto. ay, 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 Abangan ka na Mas magpabarog, Kap. Sakit. Oo, sakit. Ay lang pagtabang. Mabugkatan ka. Ako na. Alsahon ko na lis, Kapitan.
Kaya ni mo? Bisan apil ka pa. Dali ka. Sakit. Kus ka niya. Awa. Sa'yo na kayo di Ako pa ni Barbil gani, oh. Paingon si Dana. Dali. Sus! Papapil! Bahala na mo di ay! Okay lang yung pagkabutang kap o sa mali, dublihon pa na ako unlan. Adiara ka po. Iisa na ako imong oha. Ano nga mabutang ko ning usa pa ka unlan. Ako na. Kamot niya nga natungod na ako pagbutang niya sa unlan. Piolo. Kanindot niyang kaksun. Piolo. Huy! Ibutang na ang uni, Kapitan, kay may agumod na siya, oh. Ha? Sige naman lang kagtutok na ako, eh. Sige na ba? Sorry, Kap. Sorry. Sige. Pahuay na lang diya, Kap. Kung pauli na sad ko. Ko lang, may assignment pa kong buhaton. Nakakaon na ba ka, Kap? Kap, nalibot na sa kakap. Ikaon ka na dito sa amo, eh. Gutom ko. Taon ko lugaw. Sige, Kap. Maglugaw ko. Pabuta lang ko din, ha? Uban ang tagas kusina. Nakatultol ko. Masaag niya ka. Unsa ko gimino? Ayaw ko gisihi, diha. Ngano ni sunod magkanako? Ingon, bitaw ko ng uban ko. Pagpuyo. Muingon gani kong dili ko. Dili ka pa makasabot? Ma'am. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!